dalton tayo. Nagkagubot mi guys kay wabig mi kay bawo nga ngabot din ni among bunso. Among bunso dalton di ah. Lado. Kadi ko mawak-wak ko simba ko di ko mawak-wak. Ang bibi na mo. Oy sis, amusta ang bibi? Amusta? Tugon pa ko. Luyan taon. Palabigan siya maglangi makani. Langi labatig malabayan. Sige guys kay Mga sumadong adlaw kay July 2 na ron sa duha na ni bagong dari kay nagsalang ko dayang moron kay mo rin ni among painit karong kadlawon. Unsa guys kadlawon dako guys nay nanganta das gawas so nakurat ko kay na di si Florami ug si Dwight ug si Dalton so kadlawon pa jud guys alas 4 pa. So ni kanta di sila kay wa man jud mi kasabutan nga manganta tamig man yan nita. Joy we share as we Okay. O may kabaw guys nga nadi si Florami magkanta dari. Wa di mi kabaw nga gari mo. Mong bunso dari nakerat mi. Na. Eh, bago mo sa nay. Day, asa yung siga dari nay? Asa yung siga dari? Wami kay bawo din nga mga butis bibi Dilton. Ara ma din mong bunsoy? Hala, stereo wa din babaw. Hala! Limpay ni kaya mo kanta mo ni Bibi Dilton. Among tatay wa pa man ni gawas. Kay wa jud mi kay bawo guys, nas kami na surprise jud ning tanan dari. happy birthday ko thanks. Surprise me. Wa pa man sa tayo gawas. Di siya ka daw bibi na mo. Ay shoot. Ay bibi. Ay bibi. Ay bibi. Halati, palabi eh. Basta malimba para pa mi, kay muswagit na lang bahan. Naangir ba si Jackson ko pagtarapan na wala may malilabos. Bukan. Sus guys, karon Sino na sa tao? guys. Karon ba di ka kita? Kita ma biro di pa sa ingani. Lagi. Kaju. Magwa ba ka? Ada nang lamin na eh. Inanak. Huy, lamin na itsa no. Itsa na lang. Sala kay ko ajaw. Magbis ko na. Magbis ko na. Ang nababaw. Aton. Aton. Iton. Lagi siya nagsudok sa brother. Ang paan lagi. Mama alhel ka. Di man pa kay sanil. Bola yung ato pa kustuan sa bulodi. Eton. Pick up na na. Naway. Naik sina na iba. Wa ba kuno mag-chat. Nadi kay cellphone nga mag-chat nimo. Kamu ba? Aw. Ini maja mo. Wa lagi mi kay ila puto nay ilang surprise puto ba. Kay kuha naman ay kanang kumo naman nga naming tanan taon. Manilo ito ba? Bitaw. Laban lang. Laban lang hilak na mas nanay no hilak na ay. Kaya ra lagi na ni Florami pa nga. Strong woman yan, strong woman. Morning guys kay malagi na busy na mi kay malagi na jadi ang gida sa una guys na una. Naman to yelo dani nay. Kaubos sino? Nako yung mga yelo pud nga ni. Mga na ba ilis dahil? Yelo to kay hangi pang dato dani mga yelo og pink. Tapos ubos Sama sa ilang ko ang kay basan dai ug mo pa sa pagamay nga ningan nang labi. Di mo angkat ko dati ug sa ganahan ko kay maligda ko. Angkat ko na gamay na lami man paminawon kay. Di sa man ni ko ikat na dito Cebu. Ha? Mura ba sa high-end paminawon kay ikan Cebu. Di pa yan ang guys abot tas sila ilang tilawan ko no. Kay madyo ning natay. Bukuan ko Milo kay madyo magkaluod-luod na ipan. Kani lami pud na sa pares dani kay dapat jud sa tabliya. Kay mo kay pwede. Ha? Ha?
Pwede mo na niya, Flor? Ada pagkamang Uy, itong ka. Lamay na nang. Humok ko man. Ano ko nang. Hani nga san? Katong gay, paano kan wala kamang ito. Diba? Asan mani mo? Dures na lang. Imo ni? Kisa ni? Yan na. Dali lang kay dado yung sudanan ko eh. Kana, Queen. Gawin, Queen. Sudanan. Halawa di. Kid magtawto na rin kuwan. Ganun sa kuwan. Abi, takod ng big. Uy, napabigtaw ka na. Lapa. Ha? Minsan na dali. Dari, ni. Digi ka na dali. Sa mula sa lista tayo. Diyan na po sa suga. May pansora to. Buhi man eh. Dari man ikikas atot ni ikik yung juta. Butter magulan sa dahi. So itilawan ni Florami guys. Ano to? Ha? Ano sa ka? Nag-video pa ko. Sama sila. Sige na kay. Lami, active na siya. Pati sa kasi So guys, ay abot naghang ati guys sa Katipunan. Late in town. So mo ni hang ati sa Katipunan nga hangad tuon. Muli ko. Nandan. Pinuwag siya ni Kasimbaron. Absent. Diyan ay diyan nagkasarungsong ni Mama Alits. Daghan kadto na ah. Oh my goodness. Sus, Ang naghana. dami naman nito. Dagahang kuan, ni gamay na kay may ipang kaon nila ganihan moron. Uy. Putusis. Kana muron. Tilawi ko no te. Te, tilawi ko no te. Tilawi sa ako no. Lami na. So tilawan sa hang ati guys kay. Kaya ko ba burgay. So ako mabuta. Anta na matik Mama, ko na may tupak artist- na mariyon. artist- Diba ako? Ante bro sabi. Lagi na. Tapos mutilaw sa to. Ay pabasa yung ali. Wow. Lami man di ay. Ipapasa. Napre sago pre kasi mo mga teksto. Ay, so Kaya mo ni. Ako. teksto para yung mga na pangpunta. Bitaw ka hindi mo ko karon. Dami. Gabi. oh. Diya karang Pati kuan. kalawa na. Kanang Mateo 16, 18 ken unsa man na? Unsa man dyan Kaya sali. Kasama te. unsa man Mati. Lami. Ilagi tupod ni Cristo. Uy, Kaso lang di sa Kadupino kay Dani man ko nagpagaling. Pedro. Pedro. Di ara ko nagpagaling oh. Sa ibabaw ni Bato. Di ara ko nagpagaling. Di pare sa Cebu ba nga ara sa Kapino. Wala Lami. akong pag-iiman ang manang. Pwede na ipang negosyo. Gangaan sa Ha? Sa iglesia. Jeez, pero dagkura. Muna. Sa ito na. Nagkira lagi na. Huwag ginganlan pero nas ka sa Like, manay ilang trabaho kada adlaw. Ma'am, manay ang trabaho kada adlaw. Badad to. Tapos gawas. Yan ay mga nalilawan ka. Ato na sa maglingkod. Ambot kay hilaw pa man napagkuha na ho. Ato siya hang dujanan. Kay gisabaan sa dari sa sud. Kaya nagahang pansit. So happy birthday sa mong pinakamahal nga tatay. So nami mga tangkataw ka na mo. Diya kuan kanang tawag ito. Katuka kami yung luto-luto guys. Kaya mga mahan di ganahan nga magluto-luto lagi may kay parang gasto na lagi ko no manang katapok-tapok mo yung mga isuunda rin. Diyan na surprise with bini Florami kay ning kanta lagi ganyan kadlawon. So luto na siya guys. Dia. Mo ni hangati nga pareho may gwapa. So comment mo diha guys ug si gwapa namong duha. Bitaw guys. Daghan maningan nga maot di ko sa hang video. Pero gwapa di ko sa personal. Jo bitaw guys. Sana all. Gwapa ko sa personal. Tiguang ko sa hang video. So liwat ra jud ko sa ginahan guys, diha nga ginahan oh. Busy ka gani ang ginahan og pamutang ganun. Pero guys, ang among handaan ron kay di man ang ganahan nagamong tatay nga maghanda-handa mi kay kasugasto na lagi ko noon ja. Sama nakatapok-tapok man mi. Kuan nga nang among pamilya ra. Banding na rin nagluto na mi pansit. Kay di sid lagi magluto dari sa kusina guys kay nagpaadyo lagi stiri sa among kusina man ang di mi makalutong daghan. So na mo pansit. Dagang ate, nagluto siya og Ari, pritong ako isda. man ako prito mga Ricardo sa escabeche marato ya orang para sa birthday. Siyang birthday ka tayo. Unja na kay napo ko ipainungod. Anja ganiha guys kay kuan man ganang nangabot naman lagi na nagturat lagi may kay naining kanta sa mong bintana si Dalton di ay. Si Dalton ug si Florami so natingami nangamata mig sa to. Murag nag-mic murag gilad speaker mo gusto nila. Nga dia paghang pinalangga ko kasi gwa mo na. Apa ko. Wapa ming gumatay duha. Ate po gwapa. So nagkagubot si Binari guys basta mga but na mis family house. Daghan pa kadumig kuwang dari pero kuan
At least naiuban dari dya. Kuan kada si Gigi may kuwang dari kay saon man si Gigi hindi man maka kuan kay bagong opera lagi. Sabten naman to si Gigi kay bagong opera man to. Sabten na naman to natin kahilak-hilak hay si Gigi. So magtiwas ko dari luto guys sa kuan. Kang ate guys kuan naghimo si dya og spaghetti, dati pasalo ako ti. Ano nga daw kasi lo? Kaya kang mga sanina dito kayo Pagkasa nila isang isa. nawag ang mga sinina, baka gipatago lang nanay, sabi sa asa ko mangitaw din ha, makitaan. Ja, nakakuling man kong sanina ni ate dito di ah. Ja, kani ko do ako kay bao, kakaisa man ko ni. Ahalang kong gikuha kay walay ko'y balabal na, kay kuan ja. Ti pasiluwag puti, kang suod din na hamit eh. Na, Buwan na lagit na. hala salamat ya ho na niti. Kaya mo dugo daw kanina. Hoy, gina ko pinangga mo niya na mga ate. Para man nagnagirin ron. Yan na pigisa sigtik sa daw oh. Uy, ang nga kasultan natin niyo mo doon. Hala ka na. Ngano way ni gawas nga panty? Di na pansi. Di na baw. Inabaw. Kay duli na kami daghang ma. Highway siguro ni panty. Highways. Di ka pinaglabaw ang panty kay highways na pa'y bra puti. Highway sa panty. Isa man ron. Sa panty highway pag sa gawin ni gawas ng panty. Kita guys. Maado man ang highways kay matabunan man ang mga bilbil ba. First of Babylon. Ay kami ding tulog guys, murag pa rin humignaong no. Kay daghang kaduningan ba nga lain-lain kun mig si Milarity sa mga naong Asa ba. kag mantika ni mother. Pero murag kami yung tulo siguro. So comment lang po mo guys kung kami bang tulo. Kaya itong interview siya na eh. Life food no. Guys, to comment sa mampun mo kami bang tulo yun mga kaparihog na. Kami sa una, tester ka dito. Mantika ni. Uy, tagbay mantika ni. Mantika to. Ayun, natin kayo si Chloe na din. Di mati panidya. Salamat jaga kay nakadapo kog kani mga sidlanan. So haning gidada ni guys katong nagluto ko ila Ate Norlina kasi nagamit po ni dito ila Ate Norlina. Kani mawat po niya gigamit ito pag pisa ila Ate Norlina dya. Daghan man kadyo ko nga ni hinatag ni sis in diya sa Amerika. Salamat kadyo sa imong mga panghatag nga kuan. So na-share po na dari iban sa Bohol. Kagubot na kay picture na ko no. Diyan na pa may gihuwat guys kay wapas pulo rami. So naka-ready na mi na nami kuan nga nang Kuan ba si na luto. Magugway na na yun. So guys na ko ipakaon ni kabang. Among kabang lang halaluya mga kabang wala man ni ipakaon ni mo. Okay, lamit kayo na kabang. Wala siya kanang nai kuan siya kanang dila sa baboy. Wow, dila. Hindi na siya makaon sa kuan. Luya po na imuhang butanganan oy kay kaon. Wow, lamig sudan ka bang oy? Ah. Ay di na mo kuan kay mauwaw man. Hawak ko mo. O diyan nang isud na dari kay. Sugod na ko no, magsugod na kay alas 12 na jawa man nagamuhang Lorami bulan na wa man niabot pa. Kay ato salamat tong sabdon kay namon toy batang gamay nga si Dalton. Si tatay mo, prayer na eh. Ikaw ra laman kay. Ako or? Ay si ate, ay kara. Salamat kayo sa mga ate. Day. Ja. Day. Naintir din ay. Masuda sa sila. Let's sa buwan. Pasip Oy, ari mo ari. Pasip ko lang ito sa mga tulya na rin. Kay agtigampo dira si Ate ka po sila si Julie. Lorami. Pasip lang ito sa Ato sa ni mga bulihan sa nato ni. Pasip lang ito. Bi, asuli putang ay ilang mga tumban. Okay ta slater na eh. Okay ta slater. Nasa buwan. Lang mi guys kay alas 12 Sige na. man po si ate. Si ate, si Monica. Sister. Hindi, sila na katabaro na. Ako ka na dapat kay ko malalay ron day. Silan. Naman tayo daghang sidala nang. Sila ba yun? Sila ba tambungan? Dali sila ka na dali ate ari mo ate. Ang mga tao. Ang witness. Kale, magkamera day. Kay natay kamay nga salo-salo. Salo-salo. Happy 77. Oh, sige picture dan. Tagay ko sa picture dan. Kanang. Mo picture ta, picture ron. O sige na, sugod na mga G kay. Oh, pinangga kay si. Hilom sa tasa. Dali. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo daghang salamat sa imong grasya nga imong gihatag namo Lord sa matag adlaw Lord ingon man sa birthday karon nga among amahan Lord ika 77. Happy birthday o ginaut unta Ginoo nga tagaan nimo
taas pang kinabuhi o ingon sab kami mga magban-uban o hatagan usab kami og mga taas nga kinabuhi pa Ginoo o boy mga kapulian o Lord panalingin niyo usab kini mong pagkaon karon nga hinawunta nga makabusog kini o makabaskog sa among lawas kini sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Kato na. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday, Tay. Happy birthday, Tay. Happy birthday, Tay, happy birthday, Tay. Dixian. Tay. Nako yung kuwala na, surprise mo. Surprise! Awiri na. Anda, bira. Kasus kang dilo. Ay, mapapaglob. Usap ko yan. Di ko ipasa, sige. Ako, nang ko naman ay. Tabanin ay. Mo to daghan ka to. Wala ba ito? 100 pagkatos. Nga edad dito tayo, 110. Hey! So, mana tayo, regalo na hani mo mga pangtayay o kuha na sa ay pang sweet dress o pang ay, bira! Ato, ipahewa din sa Hala pila ka kami ti. pangtayay na, ha? Pila kami. Hello! Giras ka mo tayo. Ginabar, kung sabihin ay. Ano ba dito? Lagi pa, bira kay Daghan. Pangtayay ni mo. Nasa duwa pa na tayo. Pangtayay yung dress. Hala, bira pa. Bira. Dami na pala kini. Pagkayay na tayo, pagkayay. Day additional from Ate Norlina Abdullah. Wow! Kwarta, ikan ko ng Mama Julie. Gamay. Kaya. Ka Ate Norlina Abdullah na tayo. Ka na Julie. Gamay lang. Pobre man yung mga anak. Ikaw ako. Salamat tayo ni Mama. Nagawas na ang ara. Napa kuno. Ang kami tayo kay Waman ang mga presensya na laman nga nakauli ko diri. Tara mga anak. Unawan. Buli dyan, makanirin sa mong lolo. Happy birthday tayo. Aliana ay Rete, Dixian. Sino pa ka? Dili. Duwi tatay. Tagad ka man To, eh. happy birthday tay. Okay, tatay dali na. Kahag tatay kay langga ra ba ka tatay? Birthday. One kiss tatay kiss. Kiss Lixian. Oh Lixian kiss na. Tatay mo kiss sa kiss. Mana. Wapa, sige kiss. Wow. Sa kamilyon. Sa kamilyon na gidya. Ate. Nay, mahugali na nanay. Bi, dali, bi. Pagkaplato dari, bi. Diya tayo. Mun sa mga viewers ng tabang mo tayo po. Nihatag. Salamat ang viewer. Si Ate Norlina. Dapat to ida tong kata po ida. Di ba sa natin Norlina ka? Salamat. Ay, belated happy birthday ni Ate Norlina. Makawan ng mga pamilyang irik. Yeah, salamat po di Ma'am Dinayda sa junk cake diya. Naman yun naman mahaman ang Amerika. Katuguni nga rin diri nga gikan sa Singapore. Norlina ba? Katong Muslim? Isang birthday gahapon tay. Nasunod mo. Ano ba yan nila? 55. Wala ko may regres. 55. Wala pa si gatos na si Sakibutan. Buhi guys. So, sa tay? Basta nabol nga sa sulod. Ate Lili! Saman! Basta Awahi man. Ay na, Flor! Awahi na jud day. Ko nakaka Uy, ang putang tinapa. Nakikita mo kita mo. Ganda na lang ang color. Ha? Ganda. Ito na to.
Tay. Ay, dito ah. Amin ko na magalita. Kisa na siya. Tagay sa paper plate. Mas adjoy di ay ni siya. Bunso ni Adjoy. Mas adjoy. Nananawag na mag imong papa ganiha. Lagwa pa bata ah. Good job. Hala mo pagkuha pa kabing? Wala ko na kaya nakuha dyan mo. Lingkod ay. Napil rami lingkod ba? Yung kanin bin harap bin. Hala, ang sabay mo is pag Ami pa ng baso katong butangan og gup sa tubig. Butan na tubig. Ha, huwat ako na ha. Kuan ay pagkaon nga kuan batang tagaan. Di ang katunay si tagaan ni pagkaon nga tiguang manad to nga jo. Di Katong manuktok ba? manuktok. Sudi sa nay be, sudi sa nay. Ikaw na. Sudi sa kay hang bidyuhon ka. Nagluto? Luto ka ng Si Romeo? Muli na po, Timmy. Timmy na po. kanin food. Aw kanin eh bisig mukaon sa daning ditson nay. Kaning ditson mukaon sa daning. Ikaw doon na. Nanabawan sa mana. Luhi ka dun sa awan na si pamilya nay. Nga masisig pa na. Eh, Taga-asa man na siya. Mahurot ni diyang luto. Aw. ang manggo ng Candelaria. Naisda og kuan pansit. Tubig. Tubig. Si Romeo man sinakatong lay. Ngadto na mo sa umar din naghamo sa una. Tambok pa sa una. Hala na unsa man sa karon na stress na siya. Wala di ko na nay rasyon ras ng kon atong Candelaria din itunon Candelaria kon. Ang pamilya na nay. Kan gusto Mindanao jang inhana Marcela may ngani jang inhana na jang anak pinaangka ng Marcela jang anak sa pagkalaga. Kasi Marcela isuna ni anak ng Pino, isong Sidra. Pero nas ila man ka nagipigda di man ka na mawanan. Na may jang kamari gusto wala na dur. Ano na dyan mo? Isa na rin dyan, anak. Bantay mo ron. mahurot ka. Mahurot ka. Tijan, may tiig na. Ano pud ka ng tijan kaloy. Kamot na iyang mama kay nanggigilig diyang mama din mismo ay yung mama. Last year man siya. Katong last year ko ato ninyo sa nga. Di katong nihisgot ba kanang wala na sila kanang partner ka importante na ko ang doctor ko nagbuwag na di ay. Gila ka kayo. Gila na ka to kay. Caption May kwarta. Tanong na kamera. Ay dun. Lala dun. Ay kisbit eh. Magro kamera po nito dalawa. Dalawa sa matas kamera oh. Mama. Ko kumuon mo ni pwede mag-vlog eh. Mama. Oh. Ay, yo mama. Wala di ko na balabian. Sa kanit kay. Mama. Ay, yo mama. Ako ikan si Dani, ako ikan si. Oh, tubag na ba siya? Oh. Ha? Maghila ka mo niya? Maghila ka? Oh, maghila. Ay. Nagsidot. Nagsidot ulit ha? Hindi. Titsole, kupadre. Picture of practice ka? La. Practice ko na dyan, no? Ibaw lagi na. Picture ko na, picture. Bye, Babay Dalton. Di mo dyan ka pwede magdugay dari bibili doon kay ma... Gigilan ka nito sa ngiti. Halaluya. Nalapian. Kay ba sinog... Kuan? Di ba ba sinog ka nang nai... Isa pa. Dahil pinapusog diaper. Isa pa. Oh, isa pa. Jesus. Hindi talaga ito sa jeep. Halaluya. Kinaanap na mga duha. Nay, mato na minay kay malisa nga sa Oy, Crystal Ann. Di ara Crystal, oh. Crystal Ann, oh. Yan, TL Crystal, oh. Yan, oh. Pasawa na saba. Kuan man si Jaw kanan ka Ano, bangat siguro kung undoy nang naspo, ano, butoy-butoy. sa init ni.
Kana bang Di man dyan mapugnan nga yung haggan man dyan na bising saan. kuan ba ti kana nay kung sinot. Di man dyan na mapugnan dyan naman saan dyan. Oh, pajong naman ha. Liwat na ti di. Di. Tiong. Di lagi. Para pinsa day. Simod mo kuning mo it. Di lagi liwat lagi. Ah, kay ba na po ilokon hadlok di. Di Nagkarat. sige. Di. Imo po nang kung ano day. Pakarat-karatan kaya mawa ng isang kuan. Pakarat ba? Lisang. Pabugnawis adi. Asa magkatubangan ka dari? Sang paem nanti kay gikuan gi. Pag nasa tike. Nangabuang na may guys. Nangabuang na mga tiil. Nagahapon kayo na bali na. Kaya angin man gunin yung Baby Dalton. Tug na siya. Nainit siya. Nainibad. Di na buwa lagi kaya nagdili kong dagan. Muli na sila guys kay pahuway. Di muli na pud ko si Tiri kay magpa tamang paman. Di ba sa Di bukuan ra ko sa tira ko day og kanang kuan day. Naihang amo, mabut. Oh, taga. Kaya US mga amo nga gitrabuhan. Ano ba? Medyo pagka kinana kay amo. Wa sa si mana katulog duty. Ma, ano naman? Bato na ko ti, salamat. Alam mo ni jeng mo. Ay, nabuang pagpadjong. Nagkabaylo-baylo ng mga sinila. Sige na. Bye-bye. Ala.